Isi ato isira inday ha, ato isira. Hinumaon namo, Ato atin mamisa inday. imong sigasing hinumaon namo ang tao sama sa imong panigugma kanila. Tara, tara. Pangayo. Ato ta simbahan inday, tara. Kristo imong Anak, Mabuhay ug hari sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Paningkod. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamo tanang mapausanon ug nagmasinutanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pagpaupsanon bisan basin pang mahilikay kamo, iniabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko dito ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudakop sila kanako sa pakitabang Hello. At ug daotan ni mamakakpa. Pasibsubo nila ang ilang hayupan ug mamahulay sila nga wala lay angay nga kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang kabus diha sa espiritu. Ah, nakakuha ra kag rice. Ang giharian sa langit. Hi, te. Busy, oy.